Sa unang pagbasa, usa ka larawan ipakita kanato sa makanunayon nga kamot sa Dios nga nagunit kanato. Sa maong basahon ikan sa propeta nga si Jeremias, nag-ingon ang Ginoo kay Jeremias, lakaw ngadto sa kanang pater kanabang tighimo og pulon. Tan-awa dito unsay iyang gihimo og isulti ko kanimo ang akong mga pulong. Nakita ni Jeremias pag-adto niya nga kining maghumuay og pulon mikuha sa og yuta diya siyang mga kamot unya iya kining giporma sumala sa iyang kuna-kuna o sumala sa iyang kabubuton. Unya kung ang maong butang nga iyang giporma dili nindot kanabang dunay kakulangon, iya kining utrohon paghimo. Unya giingnan sa Ginoo si Jeremias, dili ba usab kini pwede himuon? Di ba pwede ko kini himuon sa akong katawhan ang Israel? So remember nga we are the clay and God is our potter. If we are the clay, we are in the hands of God. And because we are in the hands of God, we can trust God. Whatever happens sa itong kinabuhi, we can trust Him that we are always in His hands. So God is in control. God is holding us bisan unsa man ang hitabo sa itong kinabuhi. Unya ni anang maong pattern, God continually, every day, molding us into a kind of person that He wants us to become. Of course, in the process, it is painful. Kung ikaw ang clay, in the process, it is painful. Nga kinahanglan iya kang itrim, kinahanglan iya kang pikon, kinahanglan iya kang pormahon in a kind of person that He wants you to become. Dunay resistance apan when we understand God's plan for us, makaingon kita nga kabahin sa atong pagkahimo nga mas maayo ang proseso sa kasakit, pain, sakit o kasakit. Mo na nga kung ikaw bitaw maghimo kag usa ka butang, imo madyang gabason, imo siyang dokdokon, even if you maghimo kag lamisa, sige, kasi nga baton sa plywood, imong tabason, sirutsohon, unya, imo paginasang sipilyahan, unya kaarmahamis, unya pagkahuman, imong martilyohon, imong lansangon. It's a painful process. So, ang anak po ang kinabuhi na to nga, kanabitong gingon na to nga, we are made in the image and likeness of God. That making us into the image and likeness of God is an ongoing process. Mao nga ikaw ug ako, we are in the ongoing process of becoming the true image and likeness of God sa atong pagpuyo ning kalibutanan. So, mao ni nga, kung makasinati ka og pain, we usually complain to God. Makasinati kag problema, maka-encounter ka og mga dili maayo sa atong kinabuhi, we usually complain to God. And we pray, remove this from us, O Lord. But if we realize that we are in the hands of God and we are the clay nga iyang umulon, sumala sa iyang kabubuton, our prayer should be, Lord, hold me and don't let me go. Hold me. Guniti ko, Lord. Mutrust kita sa Ginoo nga ang iyang kamot, ang iya ding process mo nga mahimo tang much better. Mo na nga if you experience difficulties in life, believe that God is making an operation, just like a surgical operation, to make you better and to make you more like Him every day. So mao na nga diha sa atong kinabuhi dani daghan nga mga kuan, ang ato lang yung hinumduman di gyud ta labas Ginoo ba. We are the clay in the hand of God. Ug kana nga image nagpasabot nato nga pinangga gyud tas Ginoo. Diba kung pinangga tas Ginoo dili ta katang kuang gyud pasagdan.
Nya sa atong gospel karon, gipahinungduman kita sa Ginoo nga ang gingharian sa langit, no? Ang gingharian sa langit padayon sa nag-explain kanato nga sama kini sa usa ka bali nga gitaktak sa lanaw og nakakuha sa tanang matang sa isda. Buti pasabot nga ang iyang kingdom is for all. No one is rejected, no one is isolated, walay mabiyaan. So in the image of usa ka baling dragnet, in the image of that, mayo kita nga ang tanan belongs to the kingdom of God. But when we belong to the kingdom of God, we also make ourselves live according to the rules of the kingdom. And the greatest rule of the kingdom is to love God and to love each other. Mao na nga diha sa maong gingharian kitang tanan magpuyo ni ana. And at the end, we are held accountable of our actions. Mao na nga pag-abot sa katapusan sama niining parabola or sambingay nga ang mga isda ilang hagpaton, ang di maayo ilang ilabay, kunya ang maayo ilang isulod sa ilang sudlanan o ilang kining dalhon kay maayo kini. Buti pasabot ka nato nga ipadayag sa Ginoo, God's kingdom belongs tanan, saints and sinners. Kasi may purpose aron ikaw ug ako bisan makasasala kita apan sa makanunayon nga paningkamot maumol kita diha sa mga values of the kingdom of heaven. Sa mga values pananglitan, love, forgiveness, generosity, prayer, ug uban pa nga mga maayong butang. Usa ang atong kinabuhi sa kalibutan, usa di ay kapagbansay sa mga values of the kingdom of heaven. Then at the end of our life, we hope to go to eternal place, to the eternal home of our Father. That home nga kitang tanan tigumon. Kay dinhi sa kalibutan gitigom man kita sa Dios, dito usab sa iyang gingharian nga langit nun kitang tanan iyang pagatigumon sa wala nay pagkatapos nga pakig-uban kaniya. Busa igsuon ang atong kinabuhi dinhi kinahanglan nga mahaom pod sa iyang kabubuton. So mao na nga every day we recall on ourselves and then we look at ourselves unsa may kanang mga nakababag kanako nga mahimong buotan nga anak sa Dios. Unsa may angay nako nga akong tuliron or akong hamison ba? Unsa may ni anako nga angay nako nga putlon sama sa kanang maghimo ay og kulon. Human niya og himo anang kulon, iya pa man gyud ang lihaan. Iya pa gyud siyang pamutlon katong may mga gamay-gamay nga milahi, iya pa gyud ang pamutlon ni ana. Sa mga igsuon sa atong kinabuhi, let us always remember that we are in the hands of God.